Maingadlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Alma, 42 anyos, biyuda ug may duha ka mga anak. Nagpuyo sa Mambaling, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa kalawasan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Karon nga wa ng inyong amahan, wa ko'y laing pangayoon ninyong mga anak, kundi ang pagtarong lang yun sa inyong pagtuon. Bahalag mamawaw ko permig pinangita o kwarta, basta makalampos lang yun mo sa inyong pagtuon. Oo, ma. Og ikaw, Jimboy, kay ikaw man mo ikamagwangan, mo'y akong gusto nga magsilbi kang maayong ihimplo sa imong mga manghod, ha? Nagkasabot ka? Sa ato pa, ma. Dili mi mo ang ni kuya sa among pagtuon. Dili, nak. Maningkamot si mama. Ayaw ka pala. Ay, sakto ka, day. Kaya nangita miglaing trabahante sa akong kitrabahuan. Aun sa man interesado ka? Kay sultihan ako ang akong amo. Ala, sige, day, pi. Di nagit ko anging mamili pagtrabaho, day. Libaw baya ka nga may mga anak ko nga nagtungha pa. Di ko musugot nga maundang sila sa ilang pagtuon. Nila, sige. Akong sultihan ako mga amo nga interesado ka. Salamat, imtaon sa Ginoo. Huwag gid ko niya pasagti. Nagkakita radayon kong trabaho. Ulion sa manday. Kumusta man imong trabaho? Okay ra gyud kaayo, day. Buutan kay nga itong amo. Buutan mo lang. Andam-andam diha kay nag-out na to. Manglibre si ma'am na to. Birthday man niya ron. Day? Oh, birthday ni Ma'am Ron. Alas 5 naman, day. Mabangon ako aron makaluto kung mamahaw sa kong mga anak. Una sila mo at... Jimboy! Linita! Dali naman dali, oy! Mamahaw na! Jimbo... Hindi akong tuhod. Mara mag-action ng sakit. Ano man? Ma? Okay ra ka? Dong, okay ra ko eh. Sige na. Tawagan na itong manghod di mo aron magdungan tagpamahaw. Oo, ma. Pinakog mo absent ka. Abi sa ganin ako dili ko makaduty ron, day. Pero nawa raman sad ang sakit sa kong tuhod. Inugod pud uy kung dili ko mo duty. Sure magir ka kang okay na ka, ha? Okay ra lagi ko, day. Ayaw ka balaka. Ano maning akong kumagkos diin? Sakit man. Okay, sakit yun. Mag-action man ikubag. Okay. Jimboy! Jimboy!
Misakit yun ang maayo nga kung kumagko sa akong tiil. Hinungdan nga wa ko makaduty og 2 ka semana. Nag-goal ba yun ko ato kay wa ko sweldo sud sa 2 ka semana. Di pa gid ako maatiman og taraw nga akong mga anak. Hinungdan nga ang akong kamagwangan maka-absent usahay kay mabala ka man ako. May nalanggani kay nawa raman sa dayo ng akong gout human sa 2 ka semana. Unya, Basin baya og taas imong uric acid day. unsa day? Ipa-check din na imong uric acid we. Oh, Naraman sa normal level ang imong uric acid, ma'am. mao ba, sir? Sige, sir, salamat. Pwede ka, ma'am. Sa imo tingalin ng gipangaon, oy. Mao sa tingali dayon. O basig stress pod ka. Mo'y nakaingon ana ba stress. Posible sa day. Ma, wa balik kang bangon. Wa ka duty? Nain man akong pamatis ko laos. Mao ma? Di lang tingali ko mo duty ron. Gadiyot kay lutuan tamos imong mangod. Ayun na lang paghago, ma. Ako naman nagluto ganina. Wa lang tika po kawa kay murag nahinano ko man kayo kaganina. Nakakaon sad ni. Sinsya na lang ha. Gadiyot ko haon kung inyong baon. Ma? Ngano ka ba? Agay, kasakit. Unsa sakit, ma? Ay, hindi na ako malakang akong tiil na agay. Ma, ayaw bugsa, ma. Ayaw bugsa. Lingkod ang una. Grabe gyud kasakit ang akong kalawasan. Nga mura bag gipuga og maayo. Nga ultimo sa pagbarog maglisod ko. Ingon man bisag usa lang kalakang. Ang akong mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana. Unsa man kaaning akong gibati? Posible kahang uric acid ni? Kay namanggod ko yung nakit-an sa social media na sama gyud og simptomas aning akong gibati karon. Ug taas ko na siya uric acid. Ikaduhang pangutana, kung uric acid sad ni, nganong pagpa-check up na ako, naaraman sa normal range ang akong uric acid? Kung dili gini uric acid, unsa man ka di ay ni? Ikatulong pangutana, unsa mang pagkauna ang angayan akong bikayan, ug maoy angay na akong kanon? Ikaupat ug katapusan, unsa may pwede na akong itambal nga dili magkinahanglan og resita? Naguol na gid kaayo ko ani kud kay napiktahan na gid ang akong trabaho. Ingon man ang pag-eskwela sa akong mga anak. Palihog, tabangi o pambagid-on. Kini ang akong suliran, Elma. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra maging-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako, emotional, psychological, emotional, behavioral, kay psychiatrist man ako, ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine. Nagtrain ko sa Manila ug dito sa Amerika, sa ko ka drug addiction specialist. Daghang mga pamagi klaseng pamahagis, magpadala sa inyong mga sulat-suliran din ka na mo. Pwede ka na ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O dili ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong magpunta kung pagtulunan karong adlaw mo, kini nga, doing what you like is freedom. As long as it is not against the law.
siya, doing what you like is freedom. Yung mag-doktor, obra nga freedom ako rin. So mag-shabu ko, maligya kong shabu. Ayaw, po na. And that is against the law. Kaya balik ko na po sa makausap ko. There are 3 factors for an act to become criminal. Number 1 is, imong tinuyuan, o deliberate. Number 2 is, naahid dautan ng tuyo. Ikatulo is, it is against the law. It is freedom, but at least you have to follow the norms and moral of the society where we are in. Okay? So, ang ato magtatampo kung naglawa si Ilma, sumasok bati na to sa drama. 42 years old, byuda na siya, duhay ang anak. Taga Mambaling, Cebu City. Okay, so going back to our problem ni Elma, sumasok na bati ito sa drama, problema sila niya yung uric acid. Kung sa bug kuno, kung sa may mahimo aning yung uric acid, kung sa may mga likayan ng mga pagkaon, kung sa may tambal nini, no? Kay pikado po yung trabaho, kaya kung siya mga anak ng nag-eskwela, no? Biyuda na ni si Ma'am Elma, no? Sa Mambaling, Cebu City. So, ako din yung i-discuss ni mo, Ma'am Elma, diya sa Mambaling, no? Sige ba ko anaan ng Mambaling? Halos ko kada weekend na diya. Di lang ko masultin yung ano na ako diya. Mambaling, no? Ano anak ko sa kumpao ni Dr. Roland Chiliona, no? Anong kita min ni Janet ug ni Cora diha, no? So kanang uric acid, normal na gid ni siya nga inuntag kanang waste product ba sa atong lawas, na nga kung ang atong kining gitawag natong naman tay purine sa atong kaugalingon. So kung mo-breakdown na ning purine, mo na siya, mahimo na siya uric acid. So naturally, occurring na gini sa atong lawas. So, pero naapo ni siya taas sa mga pagkaon. Gingon, sa mga pagkaon na taas ang uric acid, malikaya nimo. Of course, kani mga internal organs, no? Kani mga atay, mga syai, patang dotar ba ka kanon ani mayon ani taas kani uric acid. Kani mga scallops, mo ba ni kanahag diro ni Janet, scallops, shellfish, mga inom og mga alcoholic, no? So mao na siya nga naapo ni siya sa mga nuts, no? Ingon ayon na lang mo pugkaon og nuts, no? Pero hinahinay lang, mga karne naasa na siya, no? Bisan gani ang kanang bangus naasa na siya. So daghan tagli kayan kung ganahan tagdili mo taas ang atong uric acid. Kay kung mo taas ang atong uric acid, sa may mahitabo, mahitabo yan ni Elma, mag-hyperuricemia ka. So sa may mahitabo kung mag-hyperuricemia ka, kaning uric acid crystal, kaning tawag urate, mo accumulate ni siya itong mga joints. Kunya, mo na isa sa mga cause sa mga arthritis, gouty arthritis ang tawagon ani. So sa may mga masakit ng imong mga batang, imong mga joints, tuhod, sa mga diya, murag mo gahi, masakit, mumugdang, lisod na ka. Murag kung gani dia murag mo swing, murag mumuwa, kanya ang gani ani tungod sa kadaghan na sa crystal uric and deposited dihan dapita, ma-deform, mausab murag hubag-hubag na, murag na burot-burot ana, no. So usa man nato pagtambal naturally. Kay piktado na ba ang imong trabaho kay napakay mga bata nga nag-eskwela, may mga angay buhaton. So ang anong buhaton ani Elma, no? Diya sa Mambaling, Cebu City, taas kang naghana og inom og tubig kada adlaw. Normally mga 8 to 10 glasses a day may mo a little more ka sa tubig, no? Yung avoid mga tamis-tamis, na mga tamis nga mga pagkaon, I don't think so nga minom-inom kag mga alcoholic diha. Just in case pa minom-inom kag mga alcoholic, likayin lang po na, no? Kaya mo you eat high fiber nga mga pagkaon. So may mga pagkaon na taas og fiber. Para maubos ang imong timbang, taas imong timbang, more prone ka to develop this kind of problem. So may mga pagkaon nga tagas og fiber. Kanang banana, Bahinom-dom na nung kung ni Momoy Emphasis, si Arlene Emphasis, diya sa Talisay City. Salamat tayo kayo. Momoy na, Arlene, og ni Ma'am Emphasis, sa inyong gihatag na ko mga saging, dagaan na saging gihatag na. Upat man kabulig. Ngayon ko sa kabulig, upat man kabulig gihatag ni Momoy Emphasis og mga mangga. Salamat tayo kayo, Pingdingawa na kong kaos mangga og sa saging. So, kaon kadaghan saging, mga citrus, o ka na mga apples, mahal man ng apples. So saging na naman, may barato na. Barato na ng saging. Magkuhan kag limonsito. Kay kaning limonsito magod, makakuan mo guna sa atong lawas, maka-alkalinize, maka-alkalinize. Ang kanang alkaline mo na opposite sa acidic. So
nakay Limoncito, makakuha siya. Pinaka-practical yun. Binagyan sa mga probinsya, no? Diya sa Mindanao, diya sa Region 8, no? Diya sa Sugod sa Danliti, no? Inom mong daghang sabaw sa butong, ha? Ilan ni Horos sa to sa pinamungahan daghang butong nga o niya kanang ampalaya o papaya maka-cause na siya maka-lower na siya og uric acid, ha? Ampalaya kaog daghang ampalaya. Mo na yung mga natural way. Of course, if you will go to hospital or medical doctor, naatay mga tambal nga pangpaubo sa uric acid. Kaya kung istorya, natural way lang nito to counter taga sa uric acid. Ha? So, naot nakasabot ka, no? Elma, no? So, nga to sa atong mga beloved Muslim brothers and sisters, sabon na ko bago na ko nakatunan nga greetings. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum na mga taga Mindanao, no? Pag na mashallah, and ishallah. Wala gitundo sa estudyante nga Islam nung utaan ako. Kanya madayaw na hapon sa mga taga Surigao ni Ma'am Juliet Kamingi ug ni Frank Kamingi sa Siargao. Ug maupay na kulo sa mga kasangkayan nato, mga gwapa man o mga piyos na mga kasangkayan nato sa Region 8. Ug marahay hapon sa mga taga Bicol, mga taga Masbate, marahay na hapon sa inyong tanan dia. Maayong hapon o maadjong hapon sa mga taga Bohol ug sa mga taga Southern Leyte. Maadjong hapon inyong tanan dia. So inaot natin sa nakatunan nga pagtulunan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa magkanunayon niyong pagpaminaw sa atong mga RMN program. Ako mangita na kung pumaagi, makahatag kahayag, kadasig, solusyon sa mga problema ang ipahatag, ipadangat niyo, hindi ka na mo. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.